na ay nag-ingon mga igsoon, ingon pa niya, dili daw ta angayan nga magwali sa kaluwasan tungod kay unos tanan bag-o ra daw tang tubo. Nya ikaduha, bag-o daw butho ang ato ang katudloanan. So mao na nga ingon pa niya, dapat daw atong sundon ang mga karaang mga misyonary kung unsang ilang katudloanan, mao daw ato ang barugan. Pero sultian ta kay igsoon, dili nato na i-deny nga naay mga bantugan murag Ginoo nga mga misyonary sa ato. Pero in terms sa kaluwasan, dili nato siya pwede ibase sa misyonary nga nag-abot diri sa ato ang nasod, ang ato ang katudloanan, kung kaluwasan man ang basihan. Dapat ibase nato kung unsa ang gisulti sa Biblia, dili kung unsa ang gisulti sa misyonary. Kaya ang mga misyonary, mga tao gyapon na sila nga masayop, no? Pareha ra gyapon na sa ato ang masayop. Nauna lang sila tuon sa ato, no? So dili nato siya pwede nga i-deny ang misyonary, kay ang uban mga maayo, ang uban mga dili pod maayo. Pero dili nato ibase ang ato ang katudloanan kung unsa ang ilang ginatudlo. Ang atong himuon ibase nato sa Biblia. O gani pa naay pahinumdom diri sa balaang kasulatan, diri sa mga buhat kapitulo 17 bersikulo 11 nagkanayon. Mas bukas ang panghuna-una sa mga tao didto kay sa mga taga Tesalonica. Madasigon kaayo silang namati sa maayong balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod ba gayud kining mga butanga. So dinhi si Apostol Pablo ug si Silas ang nagwali ani. Sila usa sila ka disciple ni Jesus, pero ang gihimo sa taga Berea ilang gitino adlaw ug gabii kung tinuod ba ang giwali ni Apostol Pablo, no? So mao na nga sa ato dili ta basta-basta nga mutuo sa gisulti sa misyonary. Gani pa diri si Apostol Pablo, siya ang nagwali, bantugan siya og si Kristo nagtudlo siya. So gitino gani nila adlaw ug gabii. Sa ato usahay na arata sa sig amin sa gawali, pero wala naman nato gitan-aw kung tinuod bang iyang gisulti naa ba sa Biblia. So mao na nga sultian ta ka nga sulti niini sa ako, basaha gyud ang imong Biblia, ayaw basi misyonary, no? Kay nga naman masayop gihapon na sila. Bisan pa kun mura na Ginoo nga misyonary, ayaw gyud basihi. Labi na gyud kun kaluwasan ng isgutan, kay nga naman kinabuhi nimo ang nakataya ni ana. Ang misyonary masayop na pero ang Biblia dili, no? So mao na nga dinhi mo ni ang pahinumdom sa ato, basaha ug tun-i gyud ang imong Biblia, kay nga naman misyonary imong basihan, sigurado gyud masayop ka.